Niya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Miyerkules. 87 ka mga pamilya apektado sa sunog sa Barangay Tejero. Tulo ka mga panimay na hugno human miirog ang yuta sa Lapu-Lapu City. Mga bus ipaagi sa SRP unsay epekto niini sa mga pasahero gikan sa Southern Cebu. Ug kasaysayan sa lungsod sa Uslob atong lantawon pagbalik. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Dakong sunog milaboy sa kabalayan sa MacArthur Boulevard sa Barangay Tejero ning Dakbayan sa Sugbo kaganihang kadlawon. Sa iranta ang update ni ini sa report ni Alan Domingo. Ingon ini ang talan-awon sa ibabaw nga bahin sa natubong sunog sa Barangay Tejero base sa video nga kuha sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Pasado alas 3 ganing kadlawon miulbo ang sunog sa dapit nga miabot sa third alarm. Tungod sa kapaspas sa pagkatap sa kayo daling gilamoy ang mga Pinoy-anan nga ginama sa mga light materials. Na under control na to pag 5 o'clock sharp atong na fire out ang mga sunog nga nitala taog 1.3 million nga estimated damage. Dili napita kanang balaya, gingon nagsugod ang sunog mga alas 3 ganing kadlawon. Nya matod pa sa mga silingan nga ato na istorya, posibleng kandila kuno ang hinungdan sa sunog sanglit wa man ni kuryente kining balaya. Naa sila yung mga bata gagmay. So I think wa ka to mabantay ba. Mo lagi ang mong kuan kay wa mi ka kuan og ng komosyon ba nga kay gipukar kay mi sa kumama gani nga nay sunog nya pag mo to paggawas na mo dako na kayo. Wa inoon na angol o nakalas sa naso yung sunog. Sa initial assessment sa Cebu City Fire Office mikabat sa 15 kabalay ang naugdaw sa sunog samtang upat ang partially burnt nga nakaapekto sa 18 ka pamilya ug 72 ka individual. Samtang base sa DSWS sa Cebu City mikabat sa 42 kabalay ang apektado, 87 ka pamilya o 346 ka individual ang naapektuhan. Mihatag na og pasiunang ayuda ang DSWS, apil na ang pagkaon o financial assistance sa mga nasunugan. Sa atong owner, totally and partially natay 20,000. Then sa ato ang extended families and renter natay 10,000. Samtang pipila ka oras human sa sunog, gipangdaginot nas mga tao ang mga gamit nila nga salin sa sunog aron ikabaligya ug magamit ang halin sa ilang panginahanglan. Niadtong Lunes sa kaadlawon dunay 3 ka balay ang nasunog, usa ang totally burned sa Barangay Labangon, Cebu City. Pahimangno sa BFP nga magmatngon kanunay aron malikay sa sunog. Ang ato alang konsuelo ani watay natala nga mga injury o fatality no. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Tulo ka mga panimay sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City, apektado human na luka ang kunuan sa Sambag. Simluan ni Rondina sa detalye. Mga alas 8 sa buntag ni adtong Lunes, samtang natug si ang kwarto gikan sa night shift nga duty, nakamatngon si Marilo Castro nga daw may nagkanaas. Siguro gyud ko nakabarog niya. Nihunlak na dayon siya padung diri sa kwarto. Ang mga bato ug ang mga lapok gikan sa babaw. Salamat na lang yung taon ko nga ako naigo. Samtang natagak usab ang lababo ug nagusbat ang bungbong sa panimay ni Orlando Guod nga mga 1 meter lang ang distansya gikan sa pangpang nga bahin sa Sitio Lipata, Barangay Pusok. Hawa na kung kuan ba lababo. Hawa na ba kanang wa nang lababo na ko ba. Tatagak na. Ako bungbong nga nada flooring okay rang flooring. Ang bungbong ra mo ina kuan na to. Matod ni Pusok Barangay Captain Rani Imperio, ang nasinating sunod-sunod nga mga pag-uwan o nga mga wastewater gikan sa mga panimay nga wa na subay sa drainage line ang hinungdan sa paghumok sa yuta ug pagkaluka sa gamot sa punuan sa Sambag ug sanga niini nga nagbarog sa ibabawng bahin sa Sitio Lipata. Kaya tanang drainage sila padung man diri. Ang mga balay diri ilang tubig padung na diri. Asa ganang Pablo Hills gani nanay sa Bigisyo na do na sa mga drainage na apo diri ang tubig pud. Dugay na ta sa istorya na nila nga atong ipastop pero di na nakasayon pud.
Kay sikit po kay mga balay diha. Ilag yung gi-accommodate nito ng yuta nga gamay ba. So wala sila makautan sila mga septic. Wala nga. Porting lisura, lisod gi kayo pag dako gi trabuon. Ang luna sa Sitio Lipata, iya sa Mactan Cebu International Airport, apan ubay-ubay sa mga nagpuyo dinhi, sobra na sa 20 ka tuig ug nagpasakop na sa Urban Poor Group mato ni Kapitan Imperio. Human sa insidente, gisusi gilayon ang dapit sa mga personnel sa Lapu-Lapu City DRRMO. Ug kaganihang buntag, subling gisusi ni Kapitan Imperio ang Sitio Lipata uban ang kadagkuan sa sentro, City Engineers Office ug clearing team. Kini aron mahimuan nila og mga pamaagi nga malikayan nga masubli ang hitabo. Wala ato sa giingnan advice na mga kun namoy mga kaila nga pwede ninyong babalhinan lang pa na ninyo kay ang atong CDRMO ni pasalig mapud nga moatag sila subsidy nga kuan ba 3 months nga kuan nga rental 3 months rental niya. Doon na sa gikuha na po ka tao nga amoy mo trabaho niya pag riprap ani. Kailangan gani siya i-clearing kay as to kaprani need siya riprapan ang area kay para at least dili magpadayon ang pagtagak sa kanang mga bato nga gikan sa katong kanang kuan ba katong sa ibabaw. Uban ni Marlon Malgazo ug Rod Prado, Luan Mirondina, Balitang Misda. Gisupak sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ang plano sa Cebu City Transportation Office nga adto na sa Cebu South Coastal Road paagion ang mga bus inay sa highway sa Natalio Bacalso Avenue. Kini ang gitutukan ni Femery Dumabo. Sa tigom tali ni City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda Head Joy Tumulak o mga bus operator sa Southern Cebu. Usa sa natuki ang bag-ong ruta nga boti patuman sa Cebu City Transportation Office o CCTO sa mga bus pasahiruan nga adto na paagion sa Cebu South Coastal Road inay sa Natalio Bacalso Avenue. Gipaybaw si Tumulak ni Raquel Arce. Hepe sa CCTO nidto lang Setyembre 2 nga ipatuman nila ang bag-ong ruta sa Setyembre 4. Apan gibabagan kini sa kagamhanan sa Talisay City. Kay way gipaygayon ang Cebu City Transportation Office nga public consultation. Alang ni Tumulak og Mayor Samsam Gulyas nga angayang tun-an ang plano sa CCTO kay dako kining epekto sa publiko. Usa sa ilang gitan-aw nga mamahimong mabugatan ang mga pasahero tungod sa doble nilang pilitihan. Katong plano nga ari pod moagi sa Cebu South Coastal Road paingon ngadto og SRP. So ako silang gipahibaw nga nagkaistorya may initial ni Ma'am Raquel pero ni request ko niya og dugang pang pagpasabot nga kung ugaling dunay paghimuon ng tigom or meeting unya during sa meeting angay sa nga i-konsulta ang mga stakeholders nga posibleng maapektuhan. Maka-affect siya sa South. So hopefully maybe a traffic of Cebu can talk to Joy and also the province of Cebu on what moves forward. Pero again, ang mga tao na mo double ride down. Kaya akong problem. Lakip sa gitun-an usab sa City Toda ang mga pasahero nga gikan sa habagatang kalungsuran nga gasakay sa bus nga anha lang kutob sa Bulacau nga mawiutlanan sa dakbayan sa Talisay ug sa Sugbo o kaha ang paglahos niini sa Cebu South Bus Terminal aron adto na pakanaugon. Gitan-aw karon sa City Toda kung posibleng mohatod kini sa paghuot sa dagan sa trapiko sa habig sa Talisay City. Muhunong sila din na among gi-manage lang pero ang among nakita nga problema kung ting klase unya human kanang ting pamauli. So kana may among nakita nga problema. Samtang gipaybaw ni Cebu Governor Pamela Bariccuatro nga uyon si Cebu City Mayor Nestor Archival sa iyang hangyo nga magbutang og mga bus stop sa University of San Jose Recoletos o Cebu Institute of Technology sa Natalio Bacalso Avenue. Gitumong kini aron dili mabugatan ang mga tinun-an og mga trabahante nga mahasol sa diyang pagpatuman sa point-to-point nga paghunong sa mga bus nga muagi sa dapit. And thank God, and I'm so thankful, and I want to thank Mayor Archibald for agreeing to it. No, at least ang atong mga estudyante makahunong na gikan sila sa South, makanaog na sila sa USJR o CITU. Uban ni Godfrey Relian ug Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Tulo ka mga kawani sa Lapu-Lapu City Hospital ug usa ka regular employee sa City Treasurer's Office nagpositibo sa managlahing surprise drug test. Si Luan Mirondina sa report.
Atol sa General Assembly sa mga doctors, nurses, institutional workers ug marshal sa Lapu-Lapu City Hospital kagahapon sa buntag, gipaubos usab sila sa surprise drug test. 290 tanan ang mga kawani sa Lapu-Lapu City Hospital apan kay managlahi man ang shift sa ilang duty, hinungdan nga gihimo sa duha ka hugna ang surprise drug test. Sa unang batch nga 156 ka mga kawani, tulo kanila nagpositibo sa initial screening. Hinuon ang resulta sa initial screening, ipaubos pa sa confirmatory test. Samtang sa surprise drug test nga gipahigayon sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kon CLOSAP sa 86 ka mga kawani sa City Treasurer's Office niadtong Setyembre 5, usa kanila ang nagpositibo. Usa kini ka lalaki nga regular employee. Hinon gipaabot pa ang resulta sa iyang confirmatory test. Matod ni Lapu-Lapu City Administrator Attorney Danilo Almendras, kung usa ka regular employee ang magpositibo sa drug test, ipaubos pa kini sa due process. Dili sama sa mga job order personnel nga matangtang gilayon sa trabaho. Kung ang resulta niya sa confirmatory mo na gihapon, kanang given the option nga magpa-rehab. Ang regular no wagi mita sa due process kay again part man ano sa executive tenure sa regular, unlike at naman the other cases before nga job order, there's no executive tenure. Just this morning, upon informing our HRDO and our city administrator, adun nami ipatawag nga closed door meeting with this personnel or ato mga empleyado sa City Hall by next week. Ang sunod-sunod nga surprise drug test sa nagkadiyang buhatan sa lokal nga hagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, gitumong aron masiguro nga way ni usa sa mga kawani ang nalambigit sa illegal nga drogas. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda. Human mi bugwak ug abo sa makaduha kahigayon ang bulkang Kanlaon, mga lumulupyo sa Barangay Pula, Kanlaon City apektado. Nahitabo ang insidente kaganihang buntag. Matod sa FIVOX, Negros Island Region, north-northeast ang direksyon sa gibuga nga abo. Lahi sa mga miaging adlaw, diin alisngaw lang ang migawas sa bulkan. Tungod kay amihan na karon ang hangin, bantang sa amihanang bahin sa bulkan ang abo. Apektado sa maong abo ang Canlaon City, Negros Oriental, paingon sa San Carlos City sa Negros Occidental. Gisulayan pa sa GMA Regional TV nga makuha ang habig sa LGU kung pila ka mga pamilya ang apektado. Wala pa'y taho kung gikinahanglang ipabakwit ang mga apektadong mulupyo. Apan ang FIVOX nag-auhag sa mga apektadong residente nga mag-face mask kanunay. Gididan usab ang katawhan nga musulod sa 4-kilometer permanent danger zone. Mga residente po na malapit po na apektado po ng ASHI mission, advice lang po namin na suot lang po ng face mask po. And also, kasi medyo delikado po sa health yung abo. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Cellphone ug ATM card sa usa ka college student nakuha sa usa ka babaeng mangunguot sulod sa usa ka department store sa Barangay Poblasyon, Lapu-Lapu City. Ang insidente nahuli kam. May nailhan na ba o nasikop ang maong babaeng suspitsado? Ses hangtod karon pabiling gawas nun ang babaeng nakuhaan sa CCTV sa usa ka department store nga nikuha sa cellphone sa college student. Apan malaumon ang Lapu-Lapu City Police nga masubay nila ang identity sa naasoing babay pinaagi sa abag sa CCTV footage. Pasado alas 3 sa hapon niadtong Lunes, September 15, samtang nagkapuliki ang college student nga si Christia Loris Premasyo sa pagpamili og double-sided tape, niagi sa iyang luyo kining usa ka babaeng naka-face mask og nagsulob siyang sling bag og nagbitbit og daw folder. Pagkatungod niya sa knapsack sa estudyante, daw gitabo niya ang folder samtang gikuha ang cellphone sa biktima. Mato ni Krisha, gisira niya ang zipper sa iyang knapsack apan nagbitay ang chain sa iyang cellphone. Na-attract ko siya atod ng chain na ko kay napagawas man siya but ang bag na ko close siya pero ang chain niya nasa gawas. O siguro yung gigrab ang opportunity. Dihang kuhaon na unta ni Krisha ang cellphone sa iyang bag,
nahibong na lang siya nga nawa na kini. Busa nagpatabang siya sa security guard ug sa mga staff sa department store aron masubay ang kuha sa CCTV apan gitambagan siyang ipablotter una ang insidente sa Lapu-Lapu City Police. Human niya na pablotter ang hitabo, gibalikan niya ang department store aron masusi ang CCTV. Ug didto nakita niya ang hitabo. Gitrack usab niya ang posibleng nahimutangan sa babaeng nagkuha sa iyang cellphone gamit ang map feature sa iyang social media account. Then, sige po siya access. Then, na-track pa man na mo siya since that day na nawalang po, na-track pa man na mo siya. Pag-track po may isla pa siya sa Opon. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, karon lang adlaw sila nahatagan og kopya sa CCTV ug kini ang himuon nilang basihan sa pagsubay sa identity sa babaeng suspitsado. May gawas na ng CCTV karon man ang maka-aid sa atong investigation para pag-backtrack na sad and to identify ang suspect para possible atong trace ug asa na ron ang suspect ug ang cellphone. Lakip sa ilang subayon kung may mga kauban ba kini atol sa hitabo nga wa lang makuhai sa CCTV. Gitawagan nagbalik sa atong IOC ang katong biktima para i-connect na sad to nato gikan sa paggawas niya establishment along the way, along the highway na namtay mga CCTV asa siya possible ni adto. Ang backtracking para ma-identify na to tinuod ba gini siya taga Lapu-Lapu ra ma-backtrack na to ug asa siya padung. Ses kay nisulod na kita sa Bermans, gipanglantawan nga musiaw na usab ang mga insidente sa pagpangawat ug pangsalisi. Busa nakigalaryon karon ang Lapu-Lapu City Police sa mga establishmento nga adunay mga security guards ug CCTV aron daling mabantayan ang mga samang insidente. Ses, dagang salamat, Luan Mayrondina. Padayon nga gisusi ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang mga proyekto sa DEPW ug sa DPWH nga gipatuman sa dakbayan sa Subo. Buot masiguro niini kung napatuman ba sa sakto nga proseso sanglit ang mga mulupyo man sa dakbayan ang apektado. Ano ang report ni Alan Domingo? Dismayado ang mayor sa iyang nasaksihan nga flood control project sa barangay Budlaan nga nangapahak na human mahunlak tungod sa paghapak sa baha. Nangayo na matod pa siya og katinaawan sa DPWH mahitungod dinhi apan wa pa siya mahatagi og insaktong detalye busa mutakda siya og laing pinagtigom sa mga opisyal sa ahensya. Bisan og iya sa nasudnong kagamhanan proyekto apan ang mga mulupyo sa dakbayan sa Sugbo ang nabutang sa peligro sa proyekto nga nagusban. Matod sa mayor nga ang mga bato igo rang gi-file og gihaklapan og semento ang revetment wall og wa gani kabilya maong dali ra nahunlak. Una nang ipadayag sa barangay kapitan sa Budlaan nga 3 ka sitio ang apektado sa gabok nga revetment wall nga naglakip sa 400 ka mga pamilyang haduol sa sapa. Kita untay magabenepisyo pero sa akong tan-aw karon sa pag-ilang gihimo kita may napurisyo. Hugot ang baruganan sa mayor nga pasumitihon og undertaking ang mga konduktor lakip na ang paghuman sa ilang proyekto sa gidakda nga panahon. Kung mapakyas dili sila mahatagan og pagtugot sa pagsugod sa ilang mga proyekto. We will look into that pero tan-aw nato ang ilang gihimo nagpundok sila bato sa ilalom gitungtungan og masa din nga tanggal. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Padayong gilabang sa bagyong Mirasol ang Northern Luzon karong hapon. Subay sa 2 p.m. weather bulletin sa Pag-asa. Giisa gihapon ang signal number 1 sa Batanes ug Cagayan. Uban ang Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Northern ug Central portion sa Aurora, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Northeastern portion sa Pangasinan ug northern portion sa Nueva Ecija. At ang mga kapuso ang mga update sa musunod nga mga bulletin nga ipagawas sa Pag-asa. Katapusang nabantayan ang sentro sa bagyong Mirasol haduol sa Tanudan, Kalinga. Naglihok kini sa direksyon Paamihanan, Kasadpan. Matod sa Pag-asa, posibleng ugma sa buntag o pagkahapon makagawas na kini sa Philippine Area of Responsibility. Gawas sa epekto sa bagyo, mupauwan usab ang habagat sa ubang lugar sa nasud. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ang pipila ka mga lugar sa Eastern ug Central Visayas.
Katag-katag apan posibleng mubundak usab ang kusog nga mga uwan nga posibleng mohatod sa pagbaha ug pagdahili sa yuta. Posible usab nga uwanon ang nahabiling bahin sa nasod. Humansa na sinating daotang panahon, Tagbilaran City LGU, subsub nga nagbantay sa kondisyon sa lungsod. Mipagawas og advisory si Tagbilaran City Mayor Jane Yap, diin giabisuhan ang publiko sa pagtawag dayon sa 911 kung adunay emergency nunot sa daotang panahon. Dakong bahin sa Tagbilaran City, Bohol ang nakasinati og uwan kagabi. Milanat ang uwan hangtod kaganihang kadlawon nga may resulta sa pagbaha sa pipila ka mga lugar. Matod sa Pag-asa, resulta ang uwan nga nasinati karon tungod sa localized thunderstorms. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Hugot nga suporta ang gihatag karon sa provincial capital sa gipahigayon nga investigasyon sa National Bureau of Investigation kun NBI Sevro kalabot sa kontrobersyal nga flood control project nga gipatuman sa nagkadaiyang dapit sa lalawigan sa Sugbo. Ani ang report ni Alan Domingo. Nagpadayon ang ibahigayang case build-up sa NBI Sevro sa mga flood control project sa reyon ug apil nini ang sa lalawigan sa Sugbo. Kini base usab sa mando sa Department of Justice, matud ni Attorney Renan Agustos Oliva. Gihangop sa provincial capital ang lakang sa NBI tungod kay nagtuo ang gobernador nga dili lang sa kauluhan kun dili apil na sa Sugbo ang dunay mga proyekto nga anumaluso nga angayang mabutyag. What happens there happens everywhere, right? So I'm pretty sure it's just a matter of time na mabulgar ni sila, and I hope they will be. But I know for sure, no, during our meeting with the governors that the president is very serious in exposing these people. Samtang suportado usab sa gobernador ang mga gipahigayong lihok protesta sa katawhan batok sa korupsyon, basta mas siguro lang ang kahapsay ug kalinaw. Gani posibleng mutambong siya sa mga panagtigom sama sa September 21 protest rally isip panaghiusa sa singgit sa mga tao batok sa lapad nga pagpangawkaw sa kwarta sa katawhan. Why not? If it's a peaceful protest, I urge everyone, if you want to vent out all your frustrations about what's going on now, I'm not sure if I will look at my schedule, no, but I have nothing against it as long as it is, there will be no distraction and no violence. Mora gid ang ako. Gidugang ni Bari 4 nga siya mismo anda magpa-lifestyle check ug buksan usab niya ang iyang bank account isip kabahin sa transparensiya. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. May pahimangno ang Social Security System kun SSS sa mga miyembro ilabi na sa mga pensyonado nga magmatngon kanunay aron dili mabiktima sa mga scammer. Duna matudpay na dawat nga report ang ahensya sa nahitabong mga modus nga ipaagi lang sa tawag nga gigamit ang ngalan sa SSS aron makapamiktima. Giklaro sa ilang opisyal nga dili ingon niini ang proseso nga ilang gihimo sa pag-coordinate sa ilang mga miyembro. Samtang gipaniguro sa SSS nga walay mahitabo nga aumento sa contribution sa mga miyembro. Sugod karong buwana, gipatuman nila ang Pension Reform Program nga naghatag og 10% aumento sa pensyon ug 5% sa survivorship pensioner. Talagang madami hong scammers. And kami ho sa SSS, lagi kami nagpapalabas ng paalala sa ating mga miyembro nang hindi ho kayo tatawagan ng SSS to get information. Nagpakatap karon og dugang traffic enforcer ang City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kun City Toda. Diin nagpadayon ang road concreting sa mga barangay sa Dumlog ug San Isidro. Tuyo niini nga dili kayo masinati ang paghuot sa dagan sa trapiko, ilabi na sa habig sa Cebu South Coastal Road. Napo ka mga traffic enforcer ang gipakatap sa may CSCR sa crossing sa Dumlog ug sa San Isidro. Kaganihang buntag, gisugdan na ang pagtrabaho sa 300 meters nga road concreting project. Matud ni Joy Tumulak, nga gipaagian man ang dalan nga gisugdan sa trabaho apan alang lang sa pribadong sakyanan, mga motorsiklo, tricycle ug e-bike. Apan ang mga modernized PUJ didto na moagi sa tulo ka mga rota nga gibuksan alang lang kanila. Mulanat ang proyekto hangtod sa katapusan sa buwan sa Oktubre.
As far as Dumlog is, long time coming na ginaangay siminto ang daan gikan sa Red Doors padung sa Iskina Dumlog. So they've met with residents and naghimot ang mga advisories especially sa Namuyo and muagi diya especially padung sa Dumlog. So it's gonna take a while but hopefully after it murag nindot na ang dagan sa traffic. Dako sad kayo na tuog natabang ang pag-reroute sa ato nga mga modern bus nga gilimitahan ang mga sakyanan nga di pasahiroan nga moagi sa lugar din gitrabaho ang dan. Kasaysayan ug kultura sa lungsod sa Uslob subling gibida ning pagsaulog nila sa Heritage Week. Tinuig kini nga kalihukan aron sa pagbalik lantaw ug aron mahibaw-an usab sa kabataan ning bag-ong henerasyon ang kasaysayan ug kultura sa Uslob. Tema ning tuiga mao ang kabiling Uslobanon bililhon, tagdon, handumon, pauswaton, palambuon. Gisugdan kini ni atong September 15. Diin gawa sa programa ang matag barangay sa lungsod gihimo sa ilang mga payag diha sa nabantog nga Quartel Heritage Park. I-exhibit usab nila ang nailang pagkaon, produkto ug mga gamit sa matag barangay. Ana usab ang mga kinaraang duwa sa mga bata, sama sa syatong o patiw-tiw, duwa nga tubig-tubig ug ang sundong nga duwa. Diin sa maong karaan nga duwa ang matagti maglinya aron tirahon ang putot o coconut bud sa kontra. Ang tumog nga masud sa bangag ang coconut bud sa kontra. Ana usab ang tartanilla riding palibot sa poblasyon. Ana usab ang Compar musical performance, history lecture ug quiz bee, Bisaya Song Contest, Tigi sa Balak, Gabi sa Kabilin ug ang Kumbira ug daghan pa nga mahuman sa September 19, Biyernes, pinaagi sa pagpahigayon ug baile. Sa nagpadayong aksyon sa Encantadia Chronicle Sangre, samtang nga nagkaanam ug kaligon ang mga sangre, nagkaanam ug kahuyang ang kaaway. Sa pagkakaroon, gisugdan na nila ni Tera, Dea, Adamus ug Flamara ang pagbansay sa ilang mga gahom aron hingpit nga mapildi ang kaaway. Busa atangi ang tibuok eksena sa Encantadia Chronicle Sangre karong gabi alas 8 sa GMA Prime ug Kapuso Stream ug alas 9:45 sa gabi sa GTV. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Mga kapuso, 99 days to go na lang ug Pasko na. Mayong hapon kanatong tanan.